ang ayuda sa gobyerno. 8K to 6K. Di, tanaw doon ako ning kuan di. Ayuda sa gobyerno. Ipanghatag. Uta 1,000 ni bay kay. Ako pang kuan ni. Nagko pang bisyo ani. So ako pagsulti sa akong asawa. Kung pananglitan. Manggaling 8,000 ang ako makuha. Kinahanglan ko an pa ako sa bisyo nako. De, tanaw na ko de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Unumra. Isa na ko ni pagkuha sa bisyo be. Importante bugas. Bugas. Sa sunod. Grocery. Sa sunod. Kuha na lain. Napa ko nabili nga 3,000. Unsa nga ninja mo sang buhaton nakinira. Na ako ipakita sa asawa. Naon-naon sa ako nagbayo. Diskutan ako ng bulsa. Aron ingon ako nga. Aron ingon nga nakawatan ko. Dari ano eh. Gimana? Asak to gisi-gisi, gisi anak kagamay deh. Oh no. Kawatan ko. Lapos ni. Oh, ngayon ko sa nga nabilin. Tres mila lang. Mo lang yung magkakanta dalan. Atap sa asawa. Nakakuha mga kwarta. Dayon? Naku problema kay. Agi na ko mga ako kabantay nga. Gusto ko lang sama. Ano wala man ka nag-ilisod tarong sa short. Nakabalo man ka. Ayuda na sa barangay mong giadto. Alang kay gabok naman din mo ni pasok sa ko. Gabok naman din ni. Oh, tawag ko na oh. Yung sanay pagunahon na kabalo kong lockdown, wala tay buhaton. Sa libro ta sa barangay nga gihatag ang gobyerno. Unya, mang tasmin lang din man sa kwarta. Tasmin lang din man. Pila man gihatag sa Tasmin. Tasmin gyud. Ah, man lang tasmin. Moy, kay mama kay oh, tawag ni mang. Oh. Buslo kan din ni man. Imong gipasok sa baba. Hindi ko nimo ginabuhat. Tuwa ikaw na una ba? Yung sa kanang una kabalo man ka. Kaya ni. Ya haman na to napagtaon ka sa iyo. Ani mo gipangita dito? Mao ginawa kita ni subay ko sa dalan. Mao ginawa kita ba? Tasmin ra gid ako kuan. Nilalandi mo akong 3,000. Tapos na kayo katabang ba? Dako na kayo ang 3,000. Nasayang kay nahulog pa. Unsa na lang nato ni ron? Nga na-extend ra ba ang lockdown? Unsa naman lang wala kay trabaho. Unsa man nato ni ron? Pero importante ani mga mang kini, pangbugas na to, 2,000 ang bugas. Grocery nimo. Buhi gapon. Okay ra naman. Oh, karon. Buhi pa ta karon. Buhi pa ta karon. Unya. Ano sa kamuhuman ang lockdown? Yung sa nimo to guna wala nimo una. Ikaw may sayo. Ikaw ko na oh. Kung imo pa lang nagikuan oh. Kung tarong imong ipasot sa kwa. Naligo di ako ganina, ko amang. Ang dami ko kay matong barangay. Imong ipasot sa kwa kay buslo. Sobra kay ka, kung imong ipasot sa kwa. Tarong lang, di na mawinga ang kwarta. Ikaw may sayo. Dito. Laki ka na. Ikaw may sayo. Hindi ako. Kung unsa nga akong gihatag sa imo, dawat na lang na kay mao naman ang nabilin. Di kung gitaro lang nimo kwa na akong short. Imong gihatag sa kwa. Imo na sala, hawa diha. Wala tay mahimo. Laki ka. Kay mo naman ang nabilin. Kay sud paglalisan nato. Di ba? Ole, gamita. Ikaw ba, wag ka na problema nga. 2,000 lang ang kwarta. Malakos ako. Asa man pud kamad to? Magbut ka. Huwag ko magto. Lakaw ko kay. Sobra kay mula. Hindi ko pasingin lang ako. Iki mo na sala. Iyo na sala. Kapag ka mo kon? Para pinja. Sino mo gibuhat? Sabog na pud ka? Aman kagikan. Sama ka. Nanong suko ko mga da. Aman mo kagikan. Bago pa ganita ka dawat og ayuda, yung upang giwala ang treatment. Magsige pag ikaw inom. Saan ko na yung gibuhat? Ay pagsagsagot ka matulog ka. Uy! Ah! Ay, wala yung sabat! Ay, banta lagi mo gusto po. Kunin mo dit. Naibulong di ko rin tawa na habang. Aham ni kita kwarta mo. Nakapalit og red horse. Unya, ang gihatag sa barangay 6,000. Unya ang naabot sa kuha 3,000. Aham ka ni gihatag ni sa kuha 3,000. Aham ka ni aham ka sige kag kwarta. Na nakapalit man og tanduay o nakapalit man og red horse.
Taon daw ko libi. Kung asa din si Kili kwarta. Yan naman punta nga. Katong mabuslot. Nga ako may naglabaan ni. Wala nga ni buslot ganina paglaban ako. Yang anong karon mabuslot na dayon? Imposible. Ingon siya, wala siya kwarta. Kay 3,000 ra. Ang naabot ang yung gihatag sa ako kinawala ang 3,000. Ano naman ni siya 2,000? Hoy! Hoy! Mata! Hoy! Pag mata dira. Asa man kagi ka og 2,000? Asa kagi ka og 2,000? Mata! Nano nakapalit man ka og red horse? Napa kay 2,000? Pag mata na yun! Hoy! Ikaw, pag mata dira ba? Pag mata dira ba? Mata dira ba? Pag mata! Ha? Ha? Mata dira! Ade. Subra ka. Asa man kagi ka 2,000? Nanong nakapalit ka og red horse? Asa kagi ka 2,000? Giilad ko nimo no? Ano ba kagigay ko na? Nakita na ko sa imong bulsa. Giunsa man ko nimo pag-ilad. Kaganina gilabhan ko nimong short. Di pa nabuslot. Yang ano mahimo man ang buslot? Nya karon na kay 2,000. Kita sa ulo eh. Aha man nimo nigikan. Asa nimo nigikan? Sulti dayon. Sa ba nag loading ko utok? Una kasi sige hubog-hubog asa man ka nakapalit. Asa ka gikan na ning 2,000. Nganong nakapalit ka og red horse? Tayo sa una ko ni pag-explain ba? Tarong-tarong ako. Naka 2,000 ka, nakapalit pa ka red horse. Aha man ka gikanan. Ano na gikan day? Sa imong bulsa. Dini? Oh, Ay, dapat magpasalamat ka kinangay 2,000. magpasalamat ako. Giilad pa ko nimo nga 3,000 ra kay nawala ang 3,000. Ya karon naginom-inom pa ka magpasalamat ko kay na 2,000. Ay, oh, gusto. Nakita na ako sa dalan. Nakita ko 3,000 sa dalan. Ayaw ko tinungtuha. Nakita ko, nakitaw nga nabuslot ang iyahang bulsa. Unya, kahuman, nakita na ko ng 3,000 sa dalan. Muna nga, magpasalamat ka kay, pag adto na ko ganina, ngayon kung mulakaw ko, pag nakita na ko na sa dalan nga, natagak na, muna nga, salamat ka kay, nakakita ko. 2,000, 3,000. Aba. Unya kung nakakita unta kag 3,000. Huwag tani mo giinom og red horse. Kabalunan kang lockdown, wa patay trabaho. Mag-inom-inom pa ka. Giunsa nimo pag huna-huna? Nagsinubra na ka. Pasalamat unta kay nakakita kag 3,000. Meaning, napulian unta to ang nahulog na tong kwarta. Unya karon imong giinom og red horse? Pagkaway ayaw gud nimo. Unya karon, himas-masa na ka? Nawala na imong paghubog? Okay, isulti. Isulti? I-explain sa ko Mang, kini kwarta ni sa Ginoo nga iyang gihatag sa tuwa. Angay nato pasalamatan. Maong pasalamat ka kay naa kay 3,000, naa pa kay 2,000, naa pa kay red horse. Salamat ka sa Ginoo nga naa kay kwarta kay dawat. Bye! Yes, ka-vibration. Ang moralison nga atong makita ato migo. Pasalamatan nato nga nakadawat ta og ayuda. Kana tarungan ninyo paggamit unahon ninyo to ang bugas ug unsa pa man nga kinahanglanon, dili ambisyo. Undangin na ang imuhang red horse migo. Mao na ang tambag sa inyo, unahang pamilya. Salamat.